Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Napagi ko na rin, ma'am. Bakit ko kaimbag na rin? Kasarangan nga kasinatian. Lalo tili kong lap. Sure ka? Pagkasalita. Nagadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini kiyapon si Priscilla Recanals. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dugong sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpat sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayan. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag singan nga Jackie. Dear Priscilla, suki kuntik paminawan sa inyong programa, Bagong Bayani, pinagis sa radyo o online streaming. Malipayon ning mga OFW nga suki ninyong tigpaminawan. Kay doon na nami kahigayunan nga among mapaambit ang among kasinatian isip usa ka OFW. Sama na ko, tulumi ka managsuon, ikaduha ko, akong maguwang naminyuog sayo ug tungod sa kalisod itong panahona, niundang na lang ko pagka-eskwela aron makatapang sa akong kinikanan ug ingon man ako na lang ang nagpadayon sa pagpa-eskwela sa akong manghod. Ako dahil si Jackie usa ka OFW ug niya ang akong kaagi sa nasod sa Japan. Pasensya na gid kaayo kanak ha. Dili na gid ako makaya ang pagpaeskwela ninyong duha sa imong manghod. Dili dito pwede mga tabang ni Papa, ma. Kung gusto pa siyang mutabang, dili na unta siya anging pangayuan pa. Usa pa, sabay katabang atong imong amahan ing taon uy nga wa man titarong trabaho. O kung naa man gani pagsaw lang. Akong adtuon, ma. Ayaw na lang, Jackie. Samok na kaayo. Mag-usik lang kasi mong oras. Wa gyapon kay mahimo dito. Pagka-irresponsable yung amahan na. Maubitaw na hinungdahan nga akong gibuwagan ng inyong amahan. Saon, palahubog man kaayo. Kunya, mangulata pag yun. Siya pa'y way tarong nga trabaho, siya pa'y bisyoso. Wa gid may swerte nga nakaamahan sama niya, ma. Amahan gyapon ninyo siya bisag unsaon. Dili mo maabot ining kalibutan na kun wa pa ang inyong amahan. Maulag gid tayo na. Pero mas may magsugo ninyo nga pakatawhami. Kung nahibawaan pa ingon ini ang among dangatan dinis kalibutan. Nga sobra kalisod ang mahiaguman. May pagwa na lang may matao. Jackie. Unsa? Maunda kag eskwela gaw? O gaw, dili na kayo ni Mama papa-eskwela na mong duha ni Janjan, oy. Kaanugon good. Anong good? Pero unsaon man nako? Alangan masag puso nako sa Mama. Naglisod na magit siya. Tinamgani siya permi makapaninda kay magsakit ang buko-buko permi. Paita sa. Kamo gyud duha ni Janjan ang undang? Dili na ko pa undangon si Janjan. Total, high school pa man na. Ibalhin lang na siya sa public school. Ako, di nagit ko maka-eskwela sa college. Gaw, apply na lang scholarship. Right, bitaw ka? Makapasar ka ana, oy, sigurado dyo ko. Pag nagsortehon makapasar ko, ang allowance naman sa pliti, bahon. Gastuhon nun para librong projects. Asa man anak ko kuhaon. Uy, na may allowance para ana siguro. Marag lisod gid ka, uy. Di na lang gid ko patuga. Undang na lang gid ko.
Naunsa man ka, oy. Kung makapasar ka sa scholarship, naman na sila ihatag nga allowance para magamit ni mo, gaw. Anya, sure ka? Nga kanang allowance silang ihatag, makasapar na sa tanan yung panginahanglanon. Nabi ako'y amiga nga scholar siya. Pero, sila man mo palit sa mga libro. Uguban pa mga projects. Mahurot gud ang allowance gaw, oy. Play pa kada adlaw. Kaon pa. Bisag mo ingon pa kag magdaginot kas kaon. Paliton bi gihapon na nimo. Maintag libre ang kaon, dili baya. Ay noon sad. Nasad kay punto diha, gaw. Maluoy na masig kong mamagod. Masakit na. Unya, daghan nagipamati. Plano gani na ako nga ako na siyang paundangon sa pagpaninda. Oh, ikaw na liman ni daddy ay. Mga apply kong trabaho gaw. Noon, pwede sad. Tabangi ko pangitag ka-applyan ha. Sure, gaw. Trabaho ka, te? Oh, Oh, masaki ay. ma, okay naman ka ni mo. Nak, sigurado ka anang imong desisyon? Ma, unsa pa man di akong laing buhaton. Maundang nagot ko eskwela. Mag-unsa man ko din magtanga. Pwede manggug kang mutabang na kus pagpaninda, nak. Maoy, pila raman tay kita ang imong pagpanindag sudan, maoy. Kapoy pa ka kayog luto. Mangumpra pa ka. Oy. Ayaw pagsulti ingon, ana ha, Jackie? Dinhibaya ta na buhi, ha? Dinhi mo nakakaon sa akong pagpaninda og sudan. Ma, dili man si ingon nga ako nagipakaubos ang imong pagpanindag sudan. Proud gani kaayo ko nimo, ana. Ang ako lang ipasabot ba, nga kapoy kaayo na kay mangumpra pa. Mag-andam sa tuonon, magluto. Unya ako magluto. Manghugas sa gamit. Ay, mao manggani nga mutabang ka nako. Mugaan pa ang akong buluhaton. Bitaw, te. Sakto mas mama, te. Ay pagtabangan lang ni mo siya. Nga, ako, mutabang sad ko. Saba diha uy dyan. Unsaon pa man nimo pagtabang? Nga nag-eskwela man ka? Mumatan ako sa'yo, te. Aron, makatabang kog pangandam sa lutuonon before ko muskwila. At least, nakatabang kog gamay, di ba? Oh, naaramanday na. Oh, unsa na, Jackie? Akong huna-hunaon, ma. Mayong pagduminaw sa Lex Pinoy. Gaw, gaw, Jackie. Oh, sigaw yan ni man ron. Kadiyot, gaw! Gaw. Oh, ano ka, uy? Pasuglas ako, be. Oh. Gaw, naay hapon nga nang hire og para Japan. Ha? Para Japan? Oh, niya siya ron dinhi kay mag-audition siya og talents para sa ang club dito sa Japan. Club? Oo, naman siya club dito sa Japan, gaw. Nindot na kay direkta gyud ka nga ngadto sa employer. Og automatic na ka nga makapasar ka niya, sigurado na ka makatrabaho dito sa Japan sa iyang club. Uy, gaw di ko gaw, uy. Club akong trabahoan dito. Unsa ko dito, boring? Na, di ko, uy. GRO ko dito. Sapa diha, gaw, uy. Ubus lagi kaya yung pagtanaw sa pagsabot anang JRO. Kay unsa man di na. GRO bitay tawag anang magtrabaho sa club. Yang uban anak kay bayran aron gamiton sa customer, di ba? Uy. Ikaw ha. Discrimination na lang imuha, gaw ha. Oh, unsa ba? Sorry na, God. Mao man ako yung nahibawan og nadunggan ko. Og kay maunay imong nadunggan, wa na magpasabot nga ingon ana na ang tanang GRO oy. GRO meaning Guest Relation Officer sa usa ka KTV bar or club. Yes, naay uban GRO diha nga musugot bayaran sa guest aron makighilawas. Pero dai na sa uban no nga dili sad musugot, bote pasabot. Depende na nimo kung mugo ka sa ingon ana nga pangita. Additional income nimo. Pwede lagi doy nga dili ka musud anang ingon ana. Mao ba gaw? Kayo. Mao nang sayop sa dang uban diha. Nga i-judge dayon ang nagtrabaho sa ka KTV bar or club. Tungod kay dili ta na nagbuhat sa ingon. Purely mag-entertain lang gid sila o guest. Ay, balik ta sa akong giingon nimo ha nga naay employer nga hapon nga nag-audition. Mag-audition siya. Kaulay dito sa Japan. Safe ka dito. Dili na pwede na ingon ana nga bayran mo sa guest para makighilawas. Bawal man na dito. Sigurado ka gaw? Oo, lagi. Mong ayaw siyangi gawha ang kay gayunan. Adto ugma, alas 9 buntag. Tagaan ka sa address ha. Adto abaya gid niya. Ayaw pala biyan kay gayunan gaw. Kana rin na pa-audition, uy. Mga gwapa ba silang tanan? Sigaw yani, nanawag. Hello, Gaw. Gaw, kumusta? Nana ka diha? Oh, Gaw, naana ko dire. Good. Sige ha, good luck ha. Tarong nga ba ya? Sure ko makapasar gid ka, Gaw. Makalarga na gid ka Japan. Hoy, ayaw sa paniguro, Gaw, uy. Madisappoint niya ta kung dili ko makapasar. Alright, ladies. Are you ready? Ay, Gaw, sige na, bye na. Kimurag mag-start na. Listen. The
Before we start our audition, let me introduce to you the CEO of Shining Star, Sancho Tanaka. Oh, hala. Mau na siya employer? Good morning, sir. Good morning, everybody. Ako marunong magtagalog, pero konti lang. Lahat kayo maganda. Thank you. Ako, audition para sa aki umis o crab sa Japan. If you rat pasado aki audition, rat kayo punta Manila para sarang na. Tapos, if pasado na, process na inyo working visa para Japan. Tapos punta na kayo Japan para umpisa na trabaho sa aking office. So, Sancho, shall we start our audition now? Okay. Arigato, Sancho Tanaka-san. Karon, tawagan na ako una mag-audition for singing. Uy, hala, patay. Ang singer ang unahon sa pag-audition. Maayong tagdili akong unahon sa pagtawag, uy. Nagkulbaan makog maayo. Namugnaw ko. Where is Trixie? Ikaw ang unang mo audition. Ay, salamat. Dili ako'y una. Thank you, Trixie, for that very nice song. Ang sunod na tawagan mo si Jackie Labra. Jackie Labra? Kuya, ako na sunod. Jackie, when you're ready. Yes, I'm ready, sir. Okay. Good luck. Malipayon kay kus imong gibalita, anak. Pasado day kas audition ni mo. Lindot ko nagtingog si Ate Jackie, ma. Dili sad sa yun dong, oy. O, bati? Sa may next step sana, te? Dalho na mi sa Manila. Ha? Muadto kag Manila, na? O, ma. Ato mig Manila kay mag-training mi dito. Kay naman to sila gitawag og salang. Salang? Oo. Isalang pa ko mi dito. Mura gyapon nag-audition, ma, pero mao ni pinaka-audition gyud para makakuha mi og working visa as entertainer. Kalit malagi nagkausap imong reaksyon, ma. Larong kayo, nag-uol na. Siyempre, kitsa man itay dili mag-uulan na, uy. Malayo ka na gud namo, nak. Labaw nang mabalaka ko nimo dito sa Manila. Na, samot og madayon ko sa Japan, ma. Wala ko mahibawag unsay akong bation, ana, anak. Ma, ako man sad, mag-uol. Nga malayo ko ninyo. Mabalaka ko ninyo din labi na gyud nimo. Doon na ra ba kay gibati? Mibati sa kong kahadlo ko noon siya mahitabo na ako dito sa layo. Pero, ma, kinahanglan nga magmaisog ko. Alang sa tong pamilya. Na-realize magod na ako nga, di kinahanglan ko sa tong pamilya. Maluoy lang ang Ginoo, ma. Dili na ka mamaligag sudan. Ug ako nang bahala sa gastuhan din. Akong patiwason og eskwela sa Janjan, hangtod makahuman og college. Nganong milak man ka? Malayo ka na namo, nak. Wa ko maanan, anak. Ayaw na lang kahagpadayon, nakbi. Ani na lang kunta din, nak. Ma. Sus, mama. Ganihan, lipay kayo. Yang karon, kalit lang sa gnausab. Ilan siya musugot ng mularga si ate. Ay, ang dugoy, ang. Maunsa pa lang unya na imong maguwang dito, simbako. Dili na ka mabalaka sa imong maguwang nga tuwa sa layo. Mabalaka man. Pero tako ko pagsalig ni ate God. Palaban ba yan siya? Gusa pa, salig lang guta ni God, ma. Atong iyampon niya nga, mamaayo lang untang kahimtang ni ate dito pohon. Sakto agad si Janjan, ma. Maura ganitong paglaom. Isalig dito sa Ginoo ang tanan. Okay, ma? Ay, dali, pagkaksa ko. Gaw, uman akong salang diri sa Manila. Oh, good news, gaw, pasado ko. Yay! Halaga, congrats! Makalaga na dyan kag Japan! Lagi, gaw. Salamat kaayo, gaw, ha. Oy, yun yan, napasalamat kung makalaga na dyan kag Japan. Na, di, oy. Magpasalamat gyud ko nimo. Kay og dili patungod nimo, di ko maka-audition ni Sancho Tanaka. Maliit na bagay. Mauli na ko diha next day, gaw. Kay human naman ko diri. Gi-process na nga akong visa. Aron makalarga na dayon ko og maabot na ang visa. Wow, mao ba? Sige ha, kita-kits na lang nita diri. Nigabot ni mo. Okay, gaw. Bye. Niya nagit ko sa Davao. Excited ako makita sa mabang Janjan.
Ay, salamat sa Diyos nga nauli ka nga luwas, Jackie. Siyempre, ma. Gikaloyan ni taon sa Ginoo. Og blessed kaayo ko maki-successful ang tanan akong paningkamot dito sa Manila. Pasado ko sa tanan. Og giprocess na nga akong visa para Japan. Wala rin ka sa Japan ati? Pohondong. Hapit na. Dali naman lang ang pag-process sa visa kay naanam ko employer. Pila na lang kaadlaw nga makauban ka na mo, anak. Si mama, uy. Naanasad. Ma, nalimot na sad ka? Nga para nisnong kaayuhan ng akong pagabuhaton, ha? Basin ko no, 2 weeks gikan karon. Makalarga na ko, ma. Oh, ha? Dali agod. Anak, pag-amping baya gid dito, ha? Kung mahimo, panawag gid dayon inig abot nimo sa airport sa Japan. Aron ko mahuwasan sa akong kabalaka nimo. Dili pa dayon ko makakontak nimo, anak, ma. Kay wa pa biday may pangtawag, ana. Dili pasad ko kay baon sa pag-contact ninyo din eh. Ay, naunsa man in taon na, uy. Anong ingon anak man na, Jackie? Ma, Japan baya na. Magpatudlo pa mi dito kung ansaon pag-contact din sa Pilipinas. Basta, maogi dayon na akong buhaton ang pag-contact din eh. Ayaw ka bala ka, ha? Amping ka dito, ati, ha? Magpaabot mi sa imong tawag. Salamat, Dong. Kamusad, amping mo din eh. Dong, si mama ha. Ayaw biya pasagti. Kung magkinaunsa man gani, doon na emergency. Kunta ka sa ti Jingjing. Aro matabangan mo ha. Sige na. Bye-bye na. Check in ako. Bye, anak. Ay, mingon tong among manager nga. Anhi ko numi mag-apot. Marka, ako pa minaon nag-apot. Oh, nay nagpaduong diri. Ay, familiar. Murag, siya man akong kasabay sa audition. Hi. Hi! Kita giding ubana? Ay, salamat kay kita giding ubana sa paglarga. At least nagamit na ta, di ba? Nagkaila na ta. Maog yun. Di na awkward. Oh, niya, ready na ka? Yes, ready na. Ikaw? Kinahanglan gid nga ready na ta. Murag, tulungan ko no tangdungan ron mo larga. Usa na lang ang kuwang nato. Wow! Kanindot sa airport sa Japan, no? Maog yun. Hala, uy, maog din yung Japan. Hangtod karon dili ko makatuo nga. Nakaari kong Japan. Parihagit na, day. Ato ta sa waiting area nato nga ato ko na ta sundoon. Sige, tanan. Hilomon man kayo ni nagsundo na to, eh. Hilom lang taon siya. Kay bao man siya nga. Di ta kasabot niya. Mausad, no? Basta dili ka maumo English. Ano, gid na. Kayo ka maupa na. Ganihara na kigistorya na to. Maog yun. Idutam dito ni sa Japan sa. Dagko kay garsada, oh. Lagi? Limpyo pagit ka ayo. O niya, bugnaw. Dili pareha sa ato ang perting inita. Ay, ang. Hapit naman ko no ang winter dire. Na timing man ta. Lagi. Ganahan ko kay makakita na gid kog snow. Yay! First time nga makakita ng snow. Ay, Duzo? Unsa ko nalay ka? Na, utrusa kong wa makasabot siya. Pero understood na nga panaugon ta niya. Iyabit, nag-ablihan din ni Svan. O niya, pinasinya siya nga panaugon ta. Bitaw sa inyo. Dili na. Manaog na ta. Iyan sabihan gipakanaog atong mga maleta. Girasay, master. Hala. Mauni mong trabahoan. Tencho. Jackie, anita din eh? Tencho, arigaton ne. Unday ne. Sa akin ka mas. Iya. Kes kitin ne. Dane. So, kumusta ang biyahe? Magbisaya ta kay Bisaya man sad ko. Nakita nako sa inyong record nga gikan mo Davao. So, Bisaya ta, ha? Oo, Bisaya. Mami Lynn.
Mami Lynn, mayong hapon. Mayong hapon, Mami. Mayong hapon ninyo. So, una sa tanan, welcome to Shining Star. Since this is your first time here, daghan mo kinahanglan nga makatunan sa rules and regulations dinhi. Sige lang ha, kay doon ako'y i-assign para maoy mo briefing ninyo o tudluan mo sa angay ninyong buhaton. O sa gabi karong gabi diretso na mugsugod sa inyong trabaho. Siga man ko ng inyong mga mata. Kamong tanan no nga mga first timer, managsama gyud reaction every time nga musulti ko ini. Anyway, don't worry. Kay i-guide mo sa inyong kaubanan nga nag-una na ninyo dinhi. And i-introduce pa man sad mo. But ipahimangno lang nako ha. Nga kinahalan fast learner mo dinhi. Dali ra mo makaton sa trabaho uno ninyo dinhi in just 3 days. After that, apil na mo sa penalty kung magkasayop-sayop na mo sa trabaho. Nasabtan ba? Mami. Yes, Mami. Very good. O katulo sa usa ka semana, doon na tay lecture sa Nihongo kon Japanese. O ato ng pagabuhaton before ta mag-start sa trabaho. So, get rest na and be ready to start your work tonight. Day, Jack. Ingon ano di ang ato trabaho sa? Anita din sa kilid ka maglingkod sa magpaabot o gas. Gibriefing na bito tabahin, Ana. Katong dito patas Manila. Lagi. Pero, lahi magid kung sa actual na ba? Ingon ani di ay no? Dagan man sa data din, Hisa. Lain-laing lugay. Mao nang maniid lang sa gitas batasan ano nila. Maog yun. Kulbaan man ko nagsugod sa show niya ko. Ayaw kulba niya ako. Anaro na lang gid nato atong kaugalingan. Pabagaay na lang gid naong din. Maayo ang taga, dili pa madagkan ang guest, uy. Aron dili pa mag-show. Kulbaan yun ko. Day, na-guest na apot, Irashay mase. Jackie, ka-entertain anang bagong naabot nga guest. Ako? Ikaw. Mami, di pa man ko kamao. Ay, okay rin na. Aware na sila nga bago kang abot. Ngayon sa mga kumbuhaton, Mami. Di pa ba ko kamao mo ni Honggo? Kamao na mo in English o Tagalog. Kay pirme na din sa club. Mo ganay nga ubutang tikadiha niya. Kay kahibaw ko nga dili ka maglisod og communicate. Kasabot sad na siya mga bagong talents. Okay, Mami. Sige. Adto si Tencho. Siya na'y muhatag nimo sa imong dadunon. Okay, Mami. Tencho, I will bring this all. Hay, rahat. Uy, kamao man di ka mo Tagalog. Suko sine, kutirang. Magaling, Tencho. Arigato ne. Do, ita si Maste. Okay, gura. Okay. Wait. Utsuka desu, anata wa. Patay ko, ani. Ikaw, ano pangaran mo? Jackie des. Magana pangaran. Arigato. Arigato wakaru? Hi. Thank you. You are smart. I cannot speak Nihongo. Sorry. It's okay. Slowly. Speak Nihongo. Yes, I will study. Good. Nansai desu ka? So. How old are you? I'm 20 years old. Very young. Good evening, everyone. Konbawa minasan. Watashi tachi wa sho hajimimasu. Shou hiraku tame ne
Jackie o kangeshite kudasai. Hala, ako ni mo kanta. Excuse me, Otsuka-san. Mommy Jackie is calling. The show will start and I will be singing. Oh, yes, okay. Doon sa kugura. Arigato. Hello, Ma. Sorry, karon pa ko nakatawag. Nabala ka gyud in taon kaayo ko nimo, nak. Wag yung ka manawag pag-abot nimo diha. Sorry, gid kaayo, Ma. Unsaon na busy manggod pag-abot. Nya, wala ko makahigayon naghangyo diri nga magpatudlo kung saon pagtawag diha. Diretso na sa mig trabaho dayon pagkagabi eh. Mao nga, karon ako nakatawag nimo. Jackie, dali na uy kay tuban na to karon. Unsa ko no? Unsay taban? Kinsay magtaban, Jackie? Ha? Unsa bay taban, Ma? Ay, naamang ko ni Shagit diha nga na ako rin nagtaban. Sapa ka diha, Maui. Tuban, Maui, dili taban. Ay, unsa ba lang tuban ba? Kada bang turno-turno or schedule. Bali, amo rong turno sa pagpanglimpyo. Tuban sa hinapon. Aw! Unsa kundi ay na. Nahala, Ma. Putlonsan ako tong storya, ha. Manglimpyo sa mi. Kaya makakasabaan niya ko. Bye, Ma. Amping mo diha, ha. Kamus dyan. Okay, anak. Ikaw sad pag-amping diha, ha? Oo, Ma. Salamat. Bye, Ma. Paita, uy. Laay man sila ni maglingkod sa dari sa waiting area, no? Ikaw ganina, sige ra kaglingkod o guest. Dagan kag request. Ako, wa pagid in town, bisag usa. Mao ba like? Uy. Sakit na yung taon kani akong lubot og liningkod diri. Sa tusad kid ay nang motable sa tao guest, no? Kay pawa sa laay ba? O, ingon ani ron o nga, sige ra kog lingkod diri. Giduka na lang hinuon ko. Magpaabot ra og mag-show na ta. Nini ko man, lingkod na pod. Sige lang. Huwag na ako'y guest na mo abot ron. Palingkoron ti kag-apila. Or malingaw kag chika sa guest. Maayo man ka kay mga buutan man na imong tanang guest. Dali ka nakakuha guest, Jackie, no? Ganahan magud sila kamao na mo ni Hong Gugod. Kay ganahan sila makigtabi. Mong ikaw, pagpaspas ti katmon, uy. Nagtuon bitaw ko, pero dugay man masud sa akong utok, good, uy. Minasan, konbanwa. Watashi tachi wa show hajimemasu. Hala, mag-start na ang show, Jack. Ay, sayaw mo na yung opening ron, no? Inyong grupo ang manayaw. Sige, Jack. Atos ako sa backstage daan, ha? Okay. Kaya ako na sa isunod raban ninyo. O yan na lang kumato sa backstage. Mutanaw sa ako sa inyong sayaw. Kagaya ko star dancer. Enoki natte. Go Shining Star Dancers! Woo! We're gonna put in new carpeting here, so don't worry about it. 3 steps. This way. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu, Jackie. Sorigasho no owari desu. Yoru tanoshinde kudasai. Mamilin, kitchen got Jackie request to. Tencho. Honto desu ka? Hai. Arigato. Sumimasen. Ken-chan, genki desu ka? Genki desu, Mamilin. Honto ni Jackie-chan anata ga request? Doshite Reika-chan wa? Reika-chan always. Doki-doki change. I like Jackie-chan. Guapo. Now, Jackie. Next, Reika.
Okay? Okay, Kenchang. Pero mami, kaglay ka man ang guest. Tingalig masuko sila ka na ako. Jackie, mo ni trabaho din Ingon anak gyud ng mga guest. Gusto sana sila nga makigsulti og lain-lain sad nga talents. Gawas og uyab na mo sa guest. Siyempre, automatic na nga ikaw gyud ang i-request aron mo lingkod sa iyang gilingkuran. Pero og dili mo uyab, normal ra ka na dinhi. Wa tay mahimo ana kung gi-request gid ka sa guest. Sige na. Lakaw na. Oo, mami. Dadalang daan ang iyang ilimnon nga gibilin. Oo, mi. Dili man ako gi-request ni Kenchang. Si Jackie man. Kitintal siguro ning Jackie ay. Unsa kay gibuhat aning animal. Gipakyut-kyutan siguro si Kenchang. Kalanter ba kayo ng hapuna da? Buutan pa yun. O gusto kayo mong order o pagkaon o drinks. Makatabang kayo na siya sa akong incentives. Mangingilog di guest si Jackie. Bantay ka lang na kung Jackie ka. Magandang gabi. Ako po si King. Ikaw magaling magtagalog. Ay. Kunti lang. Study lang. Cause I like Pilipina. Ako si Jackie. Hay, aram ko. Ikaw si Jackie. Jackie Chan. Para si Jackie Chan. Sa Chinese action star. Joker ka pala. Perti oras niyang lingawa ay. Abi ba na kong abika ka? Traitor man day ka. Mangingilog man day ka. Makabahos raw niya ako ni mo, Jackie. Watch out ka lang. Hoy, girl. Ano tinitingin mo dyan kay Jackie at Kenchang? Parang gusto mo lang kumain taon dyan sa titik mo, Kung ikaw kaya sa posisyon ko, Chanda, di ka ba magagalit? Guest ko yan si Kenchang. Pero tignan mo, hindi ako ang na-request. Si Jackie. Ano sa tingin mo ang ginawa niya? Bakit siya ang ni-request? Lagot sa akin yung babaeng yan. Hoy, girl. Huwag kang ganyan. Ganun naman talaga ang trabaho natin, girl. Ang guest, palipat-lipat talaga yan ang i-request nila. Pwede lang ha, kung BF mo na si Kenchang. Boyfriend mo na ba siya? Hindi. Ayan naman pala Hindi naman pala. Bakit ka magagalit? Wala ka pa namang karapatan pagbabawalan siya kung sino ang i-request niya. Pero girl, respeto na lang sana. Guest ko yan eh. Bakit di siya tumanggi? Girl, tumahimik ka. Tadyakan kaya nga lang mo. Sa pagkakalam ko, tumagi sana ni Mama Lynn. Pero tagalit si Mama Lynn. Di pwede tanggihan ang guest. So okay para man yan dito. At isa sa mababait na guest at galante yan. Kaya inaalagaan yan nila ni Mami Lynn. Karon ka lang yung babayhana ka. Arigato di Jackie. Mata ne? Kenchang, next time, you request like a chang, ha? No. Ikaw. Request ko. Mabait. Jolly. Magaling ni Hongko. I'm happy talking with you. Reika, no, happy. It's mo, Ikari. Angori. Bye-bye na. See you next time. Arigato ne.
Ikay mas minasang. Mamelin. Ikay mas. Arigato ni. Domo arigato gozaimashita. Sila'y kasi kiktanaw na ako nga nagmap sa sahok. Isog kayo. Uwa ko niya tagdas sa kadganiya. Klaro kayo na sa ko ginin ako. Dalion ko ni hugas sa mga baso o plato. Karon ka lang yung tsakiha ka. Di ko mahimutang kung dili ko makapahungaw sa kong kalagot mo. Way sukod sa baos, tay. Ako pagi mo gituyuan, ha? Ako na ipahimutang mga hinugasan nga baso. Aron akong trapuan. Chanda, pakiabot ang tray, please. Sir ganda, sure. Thank you. Balikon ka na ng uban. Aray! Halika. Ano ba nangyari? Aray, kasakit. Ay, Diyos ko po. Ang daming dugo. Marilyn! Jackie, don't worry. Papunta na tayo sa hospital. Jackie, huwag kang matulog. Huwag kang pumikit. Jackie, stay conscious. Ako tawag meeting. General meeting. Dahilan sa nangyari ni Jackie. Magtagalog ko ha para makaintindi ang lahat. Pinapunta ko dito si Sachio Tanaka. Para siya yun mismo ang kumausap sa inyo. Nagkanda kami ng investigasyon sa nangyari. Dito na ako Laika. Sachio? Bakit mo ginawa yun kay Jackie? Wala naman akong ginawa, Sachio. Ako ayaw sinungaling, Laika. Totoo naman po. Wala akong ginawa sa kanya, Sachio. Nagmap lang ako ng sahig. Bakiro! Asuzuki! Nandayo! Laika, kung ako pa ikaw, dili ka na lang mamakak. Kay dili na gusto si Sachio og tao nga bakakon. Jackie, umustay. Tamido ko unawara dahil maraki sugat sa ulo. Dahil sa basa nga baso. Kung namatay siya, sino managot? Ako, di ba? Dahil ako, daraniya dito, Japan, para magtrabaho dito sa Mexico. Pero ako, dahil kayo lahat. Inaragaan kayo lahat. Walang masama mangyari sa inyo. Di ako bayag, rabas kayo, na di harap mami inyo, sino kasama. Ayaw ko may masama mangyari sa rabas. Pero, dito mismo sa loob na may masama mangyari. Kapwa na gawa masama sa inyo. Kasamaan mismo gawa masama inyo. Bakit ganyan? Kapwa Pilipino gawa masama kapwa. Nandayo. Suriwa, skidya na. Dili siya ganahan nga mag-unay na hinuon og daot o guba sa kapwa ra Pilipino. Dapat magtinabangay mo. Dili kayo unayon ninyo og buhat og makadaot ang inyong mga kauban. Kontra kaayo na niya. Maong Laika, yan nalagpamakak. Na ay misulti sa nahitabo. O gamo giyong gi-interview o gi-review sad namo ang CCTV. Tinood yun. Imo gyud kining gibuhat. Imong gituyo sa pagtumba og kalit ang map pag-agi na unta ni Jackie nga nagbitbit og mga baso. Hinungdan nga nasukamod siya. Maayong pagkabundak sa mga buak nga baso.
Hasta ang iyang naong nangasamad. Oh, anong muhilak man ka diha? Ikaw pa'y nakasa, ikaw pa'y muhilak. Tadyakan ko yung ngala-ngala mo. Naglagot bagong ko niya, Mami. Magilog bagod siya sa kong guest, good? Ha? Ikaw ako mangilog. Bisag bangutana pa ka ni Mami, ni balibad ko. Ako ang nagpumilit ni Jackie na umupo siya sa guest. Sa guest mo. Ganyan ang trabaho natin dito, Laika. Wala kang pag-aari nga guest dito. Maliban na lang kung boyfriend mo siya at ayaw mong may ibang uupo sa kanya. Laika, negosyo to. Kaya alagaan namin ang guest. Kung sino ang gusto niya, kailangan naming respetuhin, lalo na't regular guest siya sa omise. Kaya ikaw, Raika. Next week, 3 months na, di ba? Ikaw, uwi na, Pilipinas. Hindi na ikaw extend another 3 months. Ayaw ko sarbay na tarin. Uwi ka na, Pilipinas. Sacho, maawa ka sa akin. Huwag mo kong pauwiin. Maawa ka sa akin. Sacho, ako na po humihiling sa'yo. Pinapatawad ko na po si Laika. Huwag niyo lang siya pauwiin. Sige na po. Ako, resisyon. Winner. Siya uli. Pilipinas. Priscilla, gipapauli gud si Laika sa Pilipinas ni Sacho. Wa gud makauyon si Sacho sa kipuhat ni Laika. Kay ang iya kunong gihimo na ako, pwede pa niyang himuon sa upan. Dili siya uyon, nga parehas Filipino maurasad ang muunay og himo nga makadaot sa sama niyang Pilipino. Naluoy ka ni Laika pero wa ko'y nahimo. Kay hugot naman ang desisyon ni Sacho. Dininalang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Jackie.